Sakto-sakto ba? Oh. Nay. Tang magalala nang lalatan. Apa nga ay? Hey! Hey! Kapag kilala ka tibalang ikaw, timya mo nga, this is my farm! Boss, pangsiden lang, boss. Sidaan, nagkatutunala mo na eh. Gusto ko rin, boss. O sige, balik ka gawin doon. Sige, salamat, boss. No, sumalo, nagpakada ka ha. Boom, boss. Nice. Naka Westbrook pa eh. Buhaya mo lang siguro basketball ay. Oh, kita bak. Sakting bagak. Tiba-tiba to yun. Ipakatulay ka. Payang-yang tapay lang yung malata. This is my farm. Apay bagay mga tayo. Haan. Paanta mong manong ka ron. Partakang gidi nagkatunga akong ni. Gumukan sa tidaga. Ang mga ugali na tikasta. Delikado tibiyag no kasday. Kunwari lang matabak. Madi, kanya ng kalkwato. Okay. Hindi Ba't ba kuha na nga talaga ito, papaharbis na. Madinahod masangon. Adi, harbison ta na. Nice. Siya ate maugot. Pangugot mo pang adobo, kanya pang sinigang. Apay nga kasjay. Ilakot ako datoy. Bala na magigluton ah. Kita no duwa pagpilyanda. Okay. Sa bagay, Mumuti buyer kay napili mo lang no ka. iyawid ko ta mayatan ni bagit ko dito. Daman ti pasarabo kanyanan. Paborito natin balahag kay. Termino ka ti kuno na no ka kay. Ado nga tapaglakon ta 10 rice. Ato anay kita man niya. Naglawa. Manong kilo atan. Apay kilkiluin da tayo. Apay madikit din. Repeat labanan na tayo. Ay taduma. Kilkilwunda. Pilyo mo inapintas mo ta. Ba madi ma-reject. Nakamadanagan, professional nga kumikitil na tayo. Ni, unay nagima sa ato yun ay. Kalang tuan na. Unay nagmayat mga tayo. Madi na kanong kuha na to. Isisprayan. Ay kaya may organic na rin Muna. May metag ito, mas healthy. May metag ito, gut ng rice. Naglalang to. Panay nga mintitudo na eh. Nagimas na tato yung tubon na eh. Tapos, Sariwang naman. nadababi mo tinig. Sigang mo hatin eh. Oh, gimas yun eh. Tapos ikang basikwa na yan. Nakasarak ka man ti pagkakwartahan tan. Di kan mati kanya. Basta na pagkakortaan na parta mo lati ka. Pinagkita. Pasyarta nga tayo sa baling nga barangay, baka da marbis tadyay. Kasi ay tagdamag ka ng kalkaw. Damod na maisa na di kahit. Baka madi na maharbais. Siyang to garbisa na. Ay, no, binurasan lang mais kay dati na magburbura si Gisabela. Nakado nga uncle ko dyan nga dati bangkag na. Kaso, nababati preso ti may sata. Madugi tadyay. Mabalin na taajin ata ko. Basta pagkakwartaan kaysa diawan. Sa bagay ah. Basta kumita ah. Uy, nga may no tugtuo ko lang ditawan ti mapalam. Unay ni bakay. Ana di kaya mo guro oray kalat ti grasyan. Trabaho mo ata no kakwarta ka kas diay. Gusto na. So ka mo lang sa saon. Di ka na tagpukul dita. No, ako makanda padag reklamo di barangay. Gusto na. Sa ka nga sa o. Apol daman ayudan. Apay problema ti barangay agad kasi ya. Wey, namukon. Gusto na na. Ako mo na makutkutal mo siya umati kaag di maalan. Agad kas diay ta. Andamo lang kanyada no talaga kahit da nga agbyag. Makasao ka mo. Kursi ka mo kasi ka mo latad duma. Min ano makan ko nagreklamo ko na nga ko ah. Manyayasan mo lagi barangay. Kinuso ti solusyon na kay talaga kasi papanan na ah. Sos. Nya maalayo te reklamo. Hindi kayo sadot-sadot tama di kag reklamo tada masidayaw. Man, nakatado nga mabalin nga pagalante makan mo na ba. Mas dati na ramitan tanay yo. No, dadi tagtamay tambay di awang kumama alata nga staw. Mumaalalayan na gadi darjik nan anay kin nakalawlawa to pagalantan eh. May saing tanto mo lang ata patenta ko nam. Okay. Ikasandan to gidi reject nga kuanan bulong na duman. Aglawa reject yawan na di ta makaulitin ah. Kasi na awan ti abot ti bulong na. Ikatugtudam na mo di abot nan Okay. Nagreputak. Ayun gaya mandres madam magkuman. Nya ti English na ti balangit. Di na damdamag baak. Awan tamog ti kasta.
Amo mo mga vlogger nga umasenso ti kastoy, di kangkong chips na. Oh. Amo mo mga Nyakot ka mamaw. nga tano tuladin ta, di barbaring umasenso ta. Ay, bagbaga, madigluto di bulong ti balangag. Right. Ay, nabuya ka dyan. Ay, minimilyon ti views na. Kini, nagpuskol na eh. Napintas sa dyan, napintas mo lang aramida na ikas dyan. Kasano nga roti kuha na dyan, procedure na. Kadamot ti nakakabil di kuha na dyan, content na di baba, description na, ano kasanaw. Kaya tanga taramidin na ikas dyan. Kisi sabana. Nagado na aramid tan, ali laki dahil hindi ta maramid. Ngawan tiwalag ti aramid tag eh. Kasi ka lang siya kadda. Ay, nagpakalain ka man yun, tunukon. Sabla-sablay mo na kita aramidin. Partakam kita sa ukang nga sa uwang painaan, nagado siya ni. Nagadun na eh. Pilpilik nga rin di mayat. Pilyo-pilyong pailaang. Pilyon tanto mo ladamdamatan, ruputan ta ko na lagarutan, apay paulit-ulit. Ewan kayang bahak, nagbuya ka basketball di rabay. Maday, na barte ka. Nakaturo ka man yun. Nagmayat dilapan ti Hinebra kung San Miguel di rabay. Sino na nga bak? Naapak ti Hinebra. Ni, Tumira ni Terence Romeo. idol ko pa yan, Hinebra. Sino idol mo di Hinebra? Ni kwa, Scotty Thompson. Thompson? Idol ko mula nga jay. Nalay nga jay. Saka agad iti kahit ko kanya na kayo, nahambol eh. Madi nga narastog. Okay. Makitak to aday, papitsura man day. Ore siya ka. No, mabalin lang ka. Sawag ko madi eh. Idol ko eh. Nasawa. Kaso, dasawa na. Dapat anak na eh. At iti player nga ko eh. Anos, madi nga narastog. Eh, dagdumag. Kaso dala ti tres ka. Kasladala kuan. Nag-celebrate na dagos. Tapos, dapat pa, night. Laki na gijay. Dapat pa kasi na Narastog da. Dadunga, tsamba lang. Swerte-swerte lang mata. Palpararan mo lang, tira dagit eh. Sa kanya, palpararan mo lang. Tapos, agilig buy-buya mo eh. Laibag kami na buy-buya dirabi eh. Siyempre, kanya-kanya manok ata eh. Queen katara kasi kanya-kanyang kuwata, kanya-kanyang pants. Matambakan di Hinebra eh. Agkansyaw na kita dumakahit. Tapos matambakan mo sa Miguel, agkansyaw mo di Hinebra kahit. Tattao nga talaga ya. Di dala ta, suportahan na gidi player na kada team na niya. So dala taga-apan. Samantalang nga gidi player ka, ori maabad ka. Ayos lang, di ba? Uy, kumikita na tama gid. Agidi magbuy-buya, kami kibuy-buya dalaan. So dapat tinatangsit. Ito, suportahan na naabag kami may sa team dan. Dapat suportahan naman may sa team. Kasi dapat madida nga gaapa-apa. Gaapa na pa di comment section dira bay. Magsumbata ko mga madi eh. Madi ka nga makilalam ti ka kasaya na ko. No si ka da panunot mo. So da awan. Ki nga may nagsaw-saw da. Kami di pwede rin siya. Da panunot mo gadjas kan. Supay ah. Ang mga pagpadakilin na di basing nga bana gay. Sa katkatawa na tayo abang buy-buyak malati comments. Eh kasi kanya ta, nagadumi labaser ta. Oh. Pakilam ko di baser ta. No, pinatulan ta. Oh. Abi nga magpatulam kami ti baser awan. Lalalun da lagi jay, papansin na jay. Gusto pa ilatin Dres, baka masubrahan ta, madita may lako mamin, maperdi lang. Guni, nabilag pa yun eh. Madida katangan natin no nalaylay. Kasi tapos eh. Dire, dito linong. Ado ato yung baak. Layon ang tapay basay. Gusto ato yun. Baka madiwang may lako ata, adulaw na eh. Aldawin, siyempre awan mo na yung gatang. Dapat nasapsapat ang mga tinira ito eh. Tay ko maparbangon. Ngarod, parbangon dapat na may ngagarbay. San sumugngay. Mabalinatan. Anaurahin natin tayo. Para di balay galak repart. Sige. Baka malaylay kami natin eh. Wala mo ito, repeatin mo ka di balayan. Madi tanan aurahin na ito yun. Mga lalati yawid ko. Iluto ni pagkat ko. Ipaadubok ka niya na. Paborito na ito. Wow! Nung makaraman tikas ito yung balangag ko. Kumalbit tirabi kahit. Ngayon na pa makapagana naman tikas ito yung kahit. Tingnan mo ito. Ati tikong kunada nga ko. Pampatangkin. Patangkin. Sige, kita ka nulain at tagalak report.
Agawid na dyan balay, di naktula balay dagasinay. O sige ka raw. Kinita tanto di balayaw. Ayos. Sigurado mayatan ni bagat kitol. Bukay kangkong. Apa yung natadala kang lakay? Siyempre bakit? Ato ti paborito ang kangkong. Tama? Ninining sa'yo. Dahil luto mo. Amo mga paborito mata eh, pampatanggan ko na ta. Halika na. Ano luto na ta ba kay? Puriling tati kag balinlatan. Kung wala mabalin na ta. Alam na may met na adobo. Awon nanam-nanam. Di ba? Kung sagpaw na? Uwe, awan sagpo ng pagkat na masata. Sa bagay Tapos dapin baga na kanya ni Baak. Mabalin mo ka nung aramidang ako kangkong chips. Kasano ajay? Buyaang, bataboy buya nga vlogger nga kasjay. Sige man, padaso mo. Ato lang di alam ni bulong na kano tapos persa-persayam lang nga jay tapos ikam sugurte arina kan itlog. May masayay? Kung wala ba na yung masajay? Nakalamang ka kasaya? Nakaraman ako. Sige, padaso man nga iluto ta makaramana makasayay. Sige ka bakit iluto mo. Ay naima sa ata bakit ko na nakarudang malipatam tanagam mo kasta. Ay natinig sayang ata. Sige bakit ta ay kala kami pa damdaman kami ni Baak. Sige nga Rod. Ito naman ninang mo. Tara na, laro na tayo sa laab. Let's go.